Ginoong Hesukristo nagasulti sa Lucas 4:4. Nahasulat na, dili sa tinapay lamang mabuhi ang tao, kundili sa tanang pulong sa Dios. Kay gipanag-an ni Propeta Amos, nga moabot ang kagutmanan, dili kagutmanan sa tinapay, ni sa kauhaw sa tubig. Hinunua, kagutmanan sa pagpatalinghog sa mga pulong sa Dios. Busa misulat si Pablo kang Timoteo, nagatugon ako kanimo sa atubangan sa Dios og ni Kristo Jesus, nga magahukom sa mga buhi og sa mga minatay sa iyang pagpadayag og sa iyang gingharian. Magwali ka sa pulong, magkugi ka sa panahon og sa dili panahon. Magbadlong ka, magsaway ka, magtambag ka uban sa bug-os nga pagkamapailobon o pagpanudlo. Ang pulong sa Dios, usa ka programa nga pinasiugdahan sa True Life Bible Presbyterian Church, Singapore, Filipino Bible Fellowship pinaagi sa Philippines Missions Bible Center dinhi sa Bukidnon. Gidapit ko kamo sa pagpaminaw matag Domingo, alas 2 ngadto sa alas 3 sa hapon dinhi sa DXMU FM 88.9 sa Central Mindanao University, Muswan, Bukidnon. Kini ang inyong ubos nga magwawali, si Brother Jose Chenipil Lagapa. Bisan mahulog kapitunan, ang pulong sa Diyos sa ligan. Ang grasya maana kaninyo gang kalinaw gikan sa Dios nga mahan o sa atong mangluluwas nga si Ginoong Hesukristo. Ang pulong sa Dios. Aniya usab kita ning atong tulumanon nga maghatag kanato og dugang mga kahibalo magtulunan gikan sa iya nga pulong o kini mao paghisgot sa mga gisulat diha sa Biblia, pulong sa Dios nga maghatag kanatong kahayag nining mangitngit nga kalibutan. O maayong pagpaminaw ninyo diha karon, nag-greet ako kaninyo sa usa ka malipayon, usa ka malambuon, usa ka mahimayaon, usa-usab ka madasigon nga pag-atubang nato sa bag-o nga tuig 2026. So nagampo kita nga kini nga tuig makahatag og dugang paghimaya, dugang pagdaig, dugang paghatag sa pagpasalamat diha sa ato nga Dios nga dinhi nini nga tuig ato siya nga tagaan gayud sa ato nga focus, sa ato nga sentro, sa ato nga pagpangalagad aron kita makahatag kaniya kadayganan o sa ato nga paghimo niini kita usab makaangkon sa daghan nga mga espirituhanon nga panalangin gikan sa ato nga Ginoo. Ang pulong sa Dios og niining hapon ato nga paggasugdan kini nga tuig 2026 sa usa ka tema nga maghatag kanatog ideya bahin sa kalingkawasan o kaluwasan sa Dios. Din siya nagahatag niini ilabi na niining atong panahon sa pagpaningkamot nato sa pagdala og daghan pang mga kalag para sa iyang gingharian. Ug mao kining atong pagatan-awon karon ang kaluwasan sa Dios nga atong makit-an dinhi sa Salmo 126. Ako nang basahon kini, usa kini ka salmo nga nagpakita sa ilang kagawasan, sa ilang kaluwasan gikan sa ilang pagkabihag o usa kini ka reflection usab sa unsang ato dapat nga pagabuhaton karon sa ato nga kinabuhi aron kita usab maka-eksperyensya o makapagkigbahin ni ining kagawasan nga atong nadawat gikan kang Ginoong Hesukristo. Akong basahon dinhi sa Salmo 126 ug ang pulong sa Dios nagingon, usa ka awit sa pagtungas sa diha nga ang Ginoo mipabalik sa pagkabinihag sa Zion,
kami nahisama kanila nga nagdamgo. Unya ang among baba na puno sa katawa, ang among dila sa pag-awit. Unya mingon sila diha sa mga pagano, ang Ginoo mihimo og dagkong mga butang alang kanila. Ang Ginoo mihimo og dagkong mga butang alang kanato, nga sa diin kita nagmaya. Pabalika pag-usab ang among pagkabinihag, o Ginoo, ingon sa mga sapa diha sa habagatan. Sila nga nagpugas diha sa mga luha, muani diha sa kalipay. Siya nga nagaadto og nagahilak, nga nagadala og bililhon nga mga liso, sa walay duha-duha mubalik uban ang pagkalipay nga nagadala sa iyang inani uban kaniya. Ang Dios magapanalangin sa iyang balaan nga pulong. Magaampo kita. Amahan namo nga langit no, nagapasalamat kami ni ining kahaponon nga imo na usab kaming gitagaan og bag-o nga kahigayunan diin kami magkahimo sa paghunahuna, bisan pa sa pagpaminaw, bisan pa sa pagampo, bisan pa sa paghatag sa among kaugalingon ngadto sa pagsabot sa imong pulong. Amo giampo Ginoo nga niini ikaw magahatag kanamog kaalam o tagaan mo kamig salabutan nga sa among pagpaminaw gikan kanimo. Ikaw mismo o Dios ang magahatag kanamo sa imo nga mga pagtulunan. O kini nga mga pagtulunan nga among madawat dili lamang para sa among kaugalingon kundi mahimong ipakigbahin ngadto sa uban. O tagay kami Ginoo karon sa kadasig, kalipay, gugma sa pagpaminaw sa imong pulong, ilabi na nga kini nagpakita sa unsa gayud gidako sa imong gugma alang kanamo o gugma usab ngadto sa uban. Amo giampo kining tanan, gipasalamatan pinaagi lamang sa imong bugtong anak nga si Ginoong Hesukristo. Amen. Ang pulong sa Dios og sa ato nga tema karon mao ang kaluwasan sa Dios, ang kagawasan diha sa Ginoo. Ato makit-an kini sa dihang kini nga mga Hudiyo ang gidescribe dinhi sa salmista, nagpakita sa usa ka dako nga kalipay. Din sila na kagagawas, nakalingkawas, naluwas gikan sa ilang pagkabinihag. Atong mahinumduman nga kining pagkabinihag nila na mao kini ang panahon diin sila gidala didto sa Babylonia, o sa dihang gidala sila sa Babylonia, gitagaan sila sa Ginoo og 70 ka tuig diin didto sila maka-eksperyensya sa pagdisiplina sa Dios diha kanila tungod sa ilang pagka makasasala. Himo nilang kaugalingon nga nakalapas diha sa mga sugo sa Dios, ug tungod sa ilang paglapas nini ang Ginoo sab kikinahanglan niya ang pagdisiplina, ang pagpakita kanila nga sila nakahimo og kasaypanan og kasalanan. O diha sa sulod sa 70 ka tuig nga sila didto nagpuyo, gitagaan sila sa Ginoo og pagtabang usab. Wa sila pasagdi didto og pagkahuman sa 70 ka tuig sumala sa managna ni Jeremiah, propeta Jeremiah, sila nakabalik dito sa Zion. O kini nga pagbalik dili kini natural lamang nga pagbalik tungod kay usa kini ka milagroso nga pagbalik diin kalit lamang nga sa dihang anaa nagagunit na sa rinda sa empire niadto nga panahon dili na Babylonia apan ang Persia na usa ka hari dito ang gingalan og Cyrus nga gipanagna na ni adto pang panahon ni Isaiah na himong usa gayud ka leader nga maoy nagpabalik sa mga Hudiyo ngadto sa Zion. Usa kini kapagpakita sa kamaayo sa Dios sa iyang plano, sa iyang kaalam diin siya nakahibalo kaniadto pa lang daan unsang may hitabo later, unsang may hitabo human sa pipila ka mga katuigan, o kini nagapakita sa pagkamaayo sa Dios diha sa iyang mga katawhan. Ug human niini sila nang hingangha, nagalipay, nagakatawa, nagadahig sa Dios. Og dinhi usab nga salmo gipakita nga sa dihang sila nakaangkon niini nga kagawasan, niini nga kaluwasan. Sila usab gipahinumduman
nga sa wala pa kini gitagaan sila sa Dios og panahon. Din sila nagahilak, nagadanguyoy, nagapangayo, nagahangyo o kini usa ka pagpakita sa gikinahanglan sa Dios nga pagbag-o, basol sa mga kasalanan, bisan pa sa paghinulsol ni ini, sa paghinumdom nga sila nakahimog mga dautan diha sa Dios o sila usab mag-agni sa uban sa paghatag sa mga katawhan sa maayo nga balita aron sila usab makaangkon sa mga kagawasan. O katong maayong balita kaniadto sa kabalita nga nagapahibalo kanila nga naay gisadang Dios nga kalingkawasan nila, kagawasan nila. O kinsa katong magatuo ni adto anang pagsalig nila sa Dios nga magahatag niini tungod kay gipanagna kini anaw sab sila nagaapil, nagabalik ngadto sa Zion. Usa ka maayo nga panahon nga ilang gihinumduman. Ug mao kining ato nga pagatan-awon karon tungod kay importante kini nga ato nga mahinumduman giunsa sa mga Hudiyo kaniadto nga sila nagapakita sa ilang pagdaig paghimaya sa Dios sa ilang naangkon nga kagawasan bisan pa kaluwasan. Nga mausa ba nga itong pagabasihan karon nga sa ato nga pagkinabuhi ana kitay mga promesiya nga pagagunitan nga ang Dios magahatag sa kalingkawasan o sa diha nga siya magahatag sa kalingkawasan siya usab magagiya kanato sa pagbag-o sa atong kasing-kasing, pagbag-o sa atong kinabuhi, pagbag-o sa tanan natong mga ambisyon o mga gina-desire sa atong kasing-kasing. O sa dihang kita magabag-o ni ini anaa ang iyang paghatag usab sa iyang kalingkawasan. O ang Dios magapakita nga siya usa ka Dios nga maayo, mahigugmaon, puno sa kaluoy, puno sa grasya, puno sa gugma. O mao ni ato usab nga pagbalikan karon sa pagtan-aw kaysa ato ang paghinumdom ni ining yang gibuhat kaniadto sa mga Hudiyo, aduna kitay paglaom, aduna kitay paglantaw nga aduna usab siya pagabuhaton dinhi kanato kaysa Dios sama kaniadto nagapabilin nga usa ka Dios nga may ugmaon karon sa dihang iyang gidisiplina ang iyang mga katawhan apan gibalik niya sa iyang plano wala niya pasagdi anaw sab ang Dios magahatag kanato ni ini nga kalingkawasan nga samtang kita nagapaningkamot o nagahimo sa mga butang nga aduna pay mga kalag, mga katawhan nga makaila sa ato nga Ginoo anaw sab ang ato nga pagdala ni ana nga maayong balita ngadto kanila aron sila usab makaangkon sa kalingkawasan, sa kaluwasan, sa kagawasan gikan sa sala o sa silot nga walay katapusan didto sa kalayo sa impyerno bisan pa sa linaw nga kalayo. Karon sa dili pa nato padayonon kining ato nga tulumanon, ato nga paminawon kining usa ka alawiton nga maghatag kanato og pagpahinumdom nga ang Dios gayud magauban sa iyang mga katawhan. God leads us along. God leads us along. In shady green pastures, so rich and so sweet, God leads His dear children along. Where the waters full flow, bathes the weary one's feet, God leads His dear children along. Some through the waters, some through the flood, some through the fire, but all through the blood. Some through great sorrow, but God gives a song in the night season and all the day long. Sometimes on the mount where the sun shines so bright, God leads His dear children along. Sometimes in the valley, in
the night season and all the day long. Though sorrows befall us and Satan oppose, God leads his dear children along. Through grace we can conquer, defeat all our foes. God leads his dear children along. Some through the waters, some through the flood, some through the fire, but all through the blood. Some through great sorrow, but God gives a song in the night season and all the day long. Away from the mire and away from the clay, God leads his dear children along. Away up in glory, eternity's day, God leads his dear children along. Some through the waters, some through the flood, some through the fire, but all through the blood. Some through great sorrow, but God gives a song in the night season and all the day long. Ang pulong sa Dios o sa ato nga padayon ni ining atong tulumanon karon, ato nga tan-awon kini nga salmo o dinhi sa mao nga salmo 126 usa kini ka salmo sa pagtungas. Pagtungas nagpasabot kini nga moadto padulong sa templo, moadto padulong sa pagsimba, moadto padulong sa paghimaya sa Dios. Ug walay si bisan kinsa nga atong hatagan ni ini nga mga kinaiya kundi ang mga magtutuo lamang sa Dios. Walay baghago-hago saka didto padulong sa Zion kung dili usa ka magtutuo. Magaadto siya aron magasimba, magaadto siya aron magaday, magaadto siya aron magaampo. Walay moadto para lang nga magasuroy-suroy. Walay moadto para lang magapakita sa iyang kaugalingon nga siya tuwa didto. Kini usa ka pagampo, kini usa ka pagdaig sa usa ka magtutuo. O sa dihang siya nesaka didto, siya nagatungas didto, iyang ginumduman ang kaayo sa Dios. Iyang ginumduman unsa sila nga nahimong mga binihag o sa ilang pagkabihag o sa ilang pagkahimo nga mga ulipon didto sa Babylonia. Usa kini ka panahon diin gitagaan sila sa Ginoo og pagdisiplina. Atong naisgutan kaganina nga sila nga mga katawan sa mga sa Juda o humanaman ang Samaria ni ini gisilutan, ang Juda nagpabilin sa paghimo og mga kasalanan. Nakita na unta nila nga sayop ang ilang nga binuhatan tungod kay gisilutan ang ilang mga igsoon dito sa Northern Kingdom. Apan sila dinhi sa Juda, mao ang Southern Kingdom, nagpadayon gihapon sa ilang pagkamakasasala. O tungod sa ilang gihimo nga pagpadayon sa ilang mga kasaypanan, ang Dios mihatag kanila sa pagbadlong. O kini nga pagbadlong mao pagdisiplina kanila, pagchastise kanila, diin sila gidala didto sa Babylonia aron dito maka-eksperyensya sila sa pagkahibalo unsa bagyud ay kining pagkabinihag. Sila na bihag tungod sa ilang mga sala, sa ilang pagsimba sa lain nga Dios, sa ilang pagdala sa lain nga Dios dito sa templo, o ang kasuko sa Dios ana kanila. O sa dihang gidala sila dito, ilang nakitaan sa palibot ang dagang mga idolo, mga idols, mga bisan unsang mga klase sa mga figura o mga pagpakita sa mga Diyos dito sa Babylonia. Kana nagsilot kanila, nagpakita kanila, dili man mo gusto
nga musimba sa tinuod sa nga Dios sa espiritu kamatuoran, gusto magkamog mga idolo, gidala ko kamo dinhi sa Babylonia, tan-aw nato dinhi karon. Kamo makakita sa daghang mga idolo, masumhan kamo, pagaludon kamo, magasuka kamo tungod sa pagkadaghan niini, o moabot ang panahon nga kamo magabag-o, dili na gid kamo magatinguha pa pagpangita og lain nga mga idolo nga maoy inyong gamiton pagrepresentar kanako. Og tuod man ang Dios nagatuman sa iyang nga saad. Sulod sa 70 ka tuig sila didto, apan tungod sa saad sa Dios nga sila pagadalon, pagbalik gidala sila. Mao bitaw nga mabasa nato dinhi sa bersikulo 1, sa diha nga ang Ginoo mipabalik sa pagkabinihag sa Zion, kami na isama kanila nga nagadamgo. Wa sila makatuo. Naay mga propesiya gihatag kanila apan wa sila motuo. Og sa dihang gitagaan na sila sa Ginoo sa pagbalik, di sila makatuo. Sama sila sa nagdamgo, o tinuod ba ni? Kita magabalik na dito sa Sion. O tinuod man sila gipadala dito sa kahari nga gihinlag Cyrus diha sa gingarian sa Persia nga mo nagpuli na karon sa Babylonia, nagahatag kanilang otoridad sa dihang sila magabalik dito. Og dili lang sila magabalik dito nga magasugod sa ilang mga panginabuhi, itagaan sila panahon usab nga magatukod sa templo dito. Mo na nakaayo dinhi ipakita sa Dios unsa siya kamay ugmaon nga Ginoo, nga sa dihang sila natingala oy unsa man kini, tinuod ba ka kini nga makabalik ta dito. Gitagaan sila sa mao nga kahigayunan. Unya ang among baba na puno sa katawa, grabe ka na ayang ilang kalipay, grabe ang ilang paghudyaka, nalipay kaayo sila tungod sa gibuhat sa Dios. Ang among mga dila nagaawit, nagahimaya sa Dios, nagadaig kaniya tungod sa iyang gihimo. O diha mingon diha sa mga pagano, ang mga pagano nagaingon, ang Ginoo mihimo og dagkong mga butang alang kanila. Nakita nila unsa man kini nga mga katawhan nga kaniadto ato mga ulipon, kini nga mga katawhan nga kaniadto ato nga mga bihag, kini nga mga katawhan nga kaniadto gidala lang dinhi mga estranghero. Karon adaan na sila'y kapasidad, ana na sila'y mga abilidad, ana na sila'y otoridad nga magabalik didto. O sa ilang pagbalik didto, sila magatukod balik sa ilang nga templo, magasimba sila sa ilang nga Dios. Di sila makatuo ang mga pagano. Tungod kay kaniadto abi nila way mahimo kana nga Dios sa mga Hudiyo. Kay ngano man napildi man sila, nganong nadala man sila dito sa Babylonia, ngano man nga nahimo silang ulipon, nagpailaba kana di ay nga ang Dios nila walay gahom, walay katakos mo panalipod kanila. Og diha nila nahibaw-an ang Dios tinuod sa mga Hudiyo mao ang Dios nga labaw sa tanan, tungod kay bisan sa ilang pagkaulipon kana ang hinungdan ni anang ilang nga Dios. Ang ilang nga Dios ang nagdala kanila, ang ilang nga Dios usab ang nagpakalingkawas kanila, ang ilang Dios naghatag kanilang kagawasan. O sa dihang gidala sila aduna nay kagawasan pabalik dito sa Zion, sila nagakalipay, nagadaig sa Dios, nagahimaya sa Dios. O sa ilang paghimaya dinhi nagapadayon sila sa paghangyo sa Ginoo, nga sila matagaan og dugang pa nga pagpahibalo ngadto sa uban. Daghan pa mga Hudiyo nga wala makahibalo nga ginahanglan nilang mubalik dito. Sa una ang daghan nila nagakalipay na sila nga naa dito sa Babylonia, nagahimo na sila silang mga negosyo, nagahimo na sila sa ilang mga panimalay, o wala na sila gani interest pa mubalik ngadto sa Zion, kabi nila o wala na igi panahon. Pankaron nga sila naa nay kahigayunan, sila nagaampo nga sila mubalik dito. Aron mahiling kawas sila gikan sa pagkaulipon, kay bisag unsa pa kamaayo ang ilang kinabuhi dito sa Babylonia, bisag unsa pa sila kaasenso dito, bisan unsa pa ilang maabot dito nga mga posisyon, sila mailagyapon nga mga binihag. Dili sila taga dito. Ug ang kultura ug ang mga pamaagi sa palibot antay sa ilang pagtuo sa Dios. Dili kini nagatabang kanila sa pagilagay sa Dios. Ana pagyapon ang mga idolo, ana pagyapon ang pagsimba sa mga Diyos. O ikinahanglan nila nga mugawas di kanini, ubusa nagaampo sila. O ang Ginoo mihimo og dakong mga butang alang kanato nga si diin kita nagmaya, naglipay man sila, umingon dinhi pabalika pag-usab.
Wala kini mag-ingon nga gisirad-an sila unya pabaliko na pud sila pag-usab dinhi, gipakita dinhi ang ilang paghangyo nga ang tanan nga mga katawan didto nga nahidala sa Babylonia pagdalhon balik pabalikon sa ilang pagkabinihag, pagawason gikan niini, dalhon balik sa Ginoo sama sa sapa diha sa bagatan. Nagpakita kini sa usa ka pag-flow, naa diha ang dala sa mga katawan sama sa mga sapa o sa sapa nga dala sa tubig naturally, no? Wala kini pugsa, wala kini usa ka makina nga nagapadagan o aron ang tubig mo adto moabot didto sa ubos. Natural kini by gravity ang mao nga mga tubig miagos ngadto sa ubos, og nagapakita dinhi silang paghangyo nga sama unta ni mga tubiga sa mga kasapaan nga naa dinhi nagapadulong sa kaubos na natural nga naga-flow sila usab nga mga katawan sa Dios. Naturally usab magapauli, naturally usab magabalik, naturally usab ngadto sa Zion nga mao gayud ang ilang nga puloy-anan. Ug mao kana ang ilang nga tinguha, mao kana ilang pag-ampo kang Dios nakita nila nga mihimo na sa kagawasan o ilang pag-ampo nga dili lang sila ang nakaangkon sa mga kagawasan, tanan kanila makabalik. Tanan nila makabalik ngadto sa Zion. Kay mao kana ang ilang nga lugar, mao kana ang ilang puloy-anan, mao kana ang ilang gi-assign sa Ginoo nga ilang pagapuy-an, ug mao nga gikinahanglan nilang mobalik didto ana ang ilang pag-ampo nga unta tanan. Dili na nila kinahanglan birahon, dili na nila kinahanglan pagagapuso ng uban, dili na nila kinahanglan itulod ang uban para muuli. Unta adunay gugma sila nga mobalik, adunay gugma sila muuli, adunay gugma mo pa lingkawas sa ilang kaugalingon gikan sa pagkabihag, gikan sa pagkapiniriso, gikan sa pagkaestranghero. Din ana sila sa usa ka lugar, din ana ang kasalanan o daghan nga mga posibilidad nga sila matintal diya sa paghimog mga kasalanan. O kumubalik sila dito sa Zion, ang templo nga ilang masimbahan, anang pagtudlo kanila unsang maayo pinaagi sa pulong sa Ginoo, nang pagpakita unsa kamayong Dios, og sila kinahanglan mo balik usab didto kay ginatakda na nga naa didto ipanganak ang bugtong anak sa Dios, ang si Ginoong Jesucristo nga maoy nagpakatao aron siya mabuhi ning kalibutan na para sa atong kaluwasan. Siya ang nagsakripisyo sa atong para sa atong mga kasalanan, din pinaagi kaniya kita makaangkon ni ana nga kagawasan, ni ana nga kaluwasan. Sumao ka na ang ilang katuyuan o sa katuyuan nga sa diyang paghudyaka nila, kalipay nila nga sila di makabalik. Wala lang sila magadlumba o uli unya bahala na tong uban o pasagdan na to, wala na pagpangita pa kanila nga wala makadungog o wala makahibalo sa maayong nga balita. Kinahanglan nga sila usab magaampo, magapaningkamot nga dunay pagkahibalo kanila og sama sa mga sapa nga nag-agos ang tubig paubos, unta ang ilang pag-ampo. Naturally kini nga mga katawhan nga makadungog magabalik nga sa Zion nga dili na kinahanglan pagapugson pa. Umaw ka na ang ilang mga gusto o tinguha o usa ka pagpakita diin ang Dios tinuod gayod mo'y nagahatag usab ni ini nga desire sa ilang nga kasing-kasing. Karon sa ato nga pagpadayon, ato nga paminawon una kining usa ka alawiton dinhi nga nagahisgot sa himaya sa Dios. Thine is the glory. Thine is the glory. Angels
pulong sa Dios. Magapadayon kita sa ato nga paghisgot ni ining atong tema about sa kaluwasan, kagawasan, kalingkawasan pinaagi sa ato nga Ginoo. Ato nga mahinumduman nga ang Ginoo nagapakita usa ka milagroso sa ka makatingalahon nga palingkawas kanila. Natingala sila. Natingala ang mga katawhan nga nga nakabalik sila. Ay kay wa man pud sila gyud motuo sa mga panagna. Apan sa dihang nakabalik na sila nagadahig sa Dios. Ingon sila dinhi sa verse 3, ang Ginoo mihimog dagkong mga butang alang kanato, ilang gihimaya, ilang gidahig, ilang gitagaan sa pagpasidungog ang Dios. Apan sa ilang pagpasidungog ni walang sila mo ma-satisfy nga sila nakalingkawas, wala lang sila magahuna-huna sa ilang kaugalingon, makabalik nami, bahala na itong uban, nagyapon ang ilang pag-ampo nga sila unta tanan, nga sa daloy sa tubig, nga nag-agos, padulong dito sa ubos, mausab ka na ang kasing-kasing o gugma sa mga katawhan, nga magbalik ngadto sa Zion. Mausab ka na ang ilang nga tinguha, tungod kay gusto nila nga tanan ang makaangkon sa mao nga kalingkawasan. Kinsa ba ang dili magadamgo, magahangyo sa Ginoo nga daghan ang makaangkon sa kagawasan, sa kaluwasan, o mao kanang tinguha sa mga Hudiyo sab kaniadto. O sa dihang mao kanang ilang pag-ampo, sila naga-describe dinhi ang ila usab nga pagpaningkamot, ang ila nga paghimo sa mga buluhaton aron ang uban usab makadungog og makahibalo nga gikinahanglan nila mobalik ngadto sa ilang nga lugar. O kini hatagan nila usa ka pa nag-ingnan nga nasama sa mga katawhan nga nagtanom. Din kung ikaw magatanom, dili lang ikaw magaadto didto nga nagapugas, apan adunay pag-ampo, adunay paghangyo, adunay paghilak nga kini unta nga akong gibuhat magmabungahon, nga unta kini mo padayon, adunay ulan nga mo bubo niini, adunay enough nga init mo patubo niini, mahilikay kini sa mga peste o mga dautan, magalikay kini sa mga sakit, magalikay kini sa mga bagyo, baha, o mao kini motubo, o sa dihang kini magatubo, makaangkon ako og daghan nga mga harvest, nga mga pag-ani. O mao kini ang iyang hatag dinhi nga panag-ingnan. Diin sa dihang nakahibalo sila nga naanay pagbalik dito, gikinahanglan usab nila nga sila mo hatag niini nga pagtulunan ngadto sa uban. Og ilang gipakita dinhi nga kini nga pagdala sa uban ngadto sa pagpahibalo kanila nga sila makabalik na ngadto sa Zion, dili usa ka ordinaryo lang nga pagpahibalo, anang sama sa ilang pagpugas, anang ilang paghilak, anang ilang pagbakho, anang ilang hangyo sa Ginoo. Sa ilang paghimo niini, ilang nadiskubrihan o ilang nakitaan nga sa ilang paghimo niini adunay gihatag ang Ginoo nga pabor alang kanila, nga sa dihang sila nagaadto og nagahilak, nga nagdala og mga bililhon nga mga liso, pagpahibalo nga kini nga ato nga pagabuhaton karon, kini usa ka kalambuan, usa ka maayo nga paghatag sa ato nga mga kinabuhi og bag-o nga usa ka lugar nga kaniadto gipalayo kita pan kita mo balik didto bag-o nga kinabuhi, gikinahanglan nato mo balik didto pagtuman sa unsay gusto sa Dios, pagtuman sa unsay buluhaton sa Dios, pagtuman sa unsay kagustuhan sa Dios. So busa mao kining atong tan-awon karon ug atong nga panag-ingnan, o sa dili pa kita mo padayon niini sa atong pagtan-aw dinhi sa panag-ingnan, ato nga tan-awon kini, ato nga tan-awon dinhi, makit-an nato dinhi ang unsa ang gusto sa Ginoo, o sa dihang iya kining gipakita dinhi naghatag kini og usa ka talan-awon nga ang Dios maghatag kanato niini nga pabor sa dihang kita mosunod sa iyang mga kagustuhan. O sa ato nga pagtan-aw dinhi ato nga makit-an unsa ka maayo ang Dios, mohatag siya sa resulta kung kita ana ay kabug-aton, ana ay pagpaninguha, ana ang ato nga desire sa paghimo niini
tungod kay ang Dios gayod usa ka Dios nga matinumanon, matinud-anon, usa ka Dios nga muhatag gayod sa iya nga pagbalos ni adtong mga katawhan nga nagatinguha sa kaayo sa uban bisan pa sa kaluwasan sa kadaghanan. O sa ato nga pagtan-aw dinhi sila nagahisgot nga sa dihang sila nagaadto, nagahilak, nagadala og bililhon nga mga liso. Wala lang sila magapahibalo og usa ka balita nga mahimong interesado sila moabalik ta dito kay maayo ng lugar, kalinanang kalinaw, nanay mga balay dito pagapuy-an, nanay atong mauma dito, nanay atong mapuy-an, dili na mo kinahanglan kabalaka asa mo dapit. Dili kini mong ilang gidala nga balita, kundi ang ilang pagpahibalo maong pagpatuman sa unsay kabubuton sa Dios sa dihang sila misunod sa Ginoo, nagpakita sila sa espirituhanon nga mga panalangin. Espirituhanon nga panalangin nga mga pakita nga sila mubalik didto mao kana ang pagtuman sa unsay kagustuhan sa Dios. Din kung sila mutuman niini, sila mahimong kabahin sa dakong plano sa Dios ngadto sa kaluwasan ug dili lamang kaluwasan nga sila makalingkawas gikan sa pagkaulipon didto sa Babylonia, kundi dili anaw sa ang pagkalingkawas nga sila makaangkon og kinabuhi nga walay katapusan, kinabuhi nga mahimong kabahin sa Misaya unya nga maoy ipakatawo diha nga lugar sa Zion tungod kay nahimo pagbalik ang mao nga lugar nga mao'y kabahin na karon sa plano sa Dios. Og dili lamang sila may mong kabahin niini, daay daghan nga madala og daay daghan nga maapil og daghan nga mahimong kabahin sa plano sa Dios. Dako nga kalipay sa usa ka Kristohanon, dako nga kalipay sa usa ka magtutuo sa Dios nga naay uban nga madala diha sa pagtuo pag-ila kang Ginoong Hesukristo. O mao ka ng ato nga pagpaminahon, mao ka ng atong pagpamalandungan karon. Ang atong kinabuhi sama usab kaniadto sa mga Hudeo, diin kita na wala, diin kita anaa sa kangitngit sa pagkaulipon sa sala. Sama kita sa mga Hudeo nga naa nasulod sa usa ka kinabuhi nga ginakontrol sa kaaway. Ang yawa ug ang kalibutan ug ang atong kaugalingon mong nagakontrol. O gikinahanglan natong makalingkawas niini, maluwas gikan niini nga pagkontrol. O sa dihang kita makaangkon sa kaluwasan tungod sa atong pagkahibalo nga naay gi-offer ang Ginoo nga pamaagi nga kita makaangkon sa kaluwasan pinaagi sa pagtuo pagsalig kang Ginoong Hesukristo. Dili kita mga katawhan nga wala nalay pagabuhaton. Anaw sa mga atong kadasig sa pagpugas, sa pagpahibalo, sa uban nga adunay akong nakit-an, adunay akong natagamtaman, adunay akong naagian, adunay akong mga nadawat nga mga panalangin pinaagi niini. Samo sa usa ka tawo nga nagpugas og usa ka binhi, diin sa human siya nagapugas ni ini daghan kayo miyang mga ani. Dili siya magatago ni ini nga klase sa mga liso, mga binhi nga siya lamang ang magpugas. Gusto niya ipakigbahin sa uban, gusto niya sultian ng uban, gamita kini ninyo nga binhi kay sa panahon nga kamo tanom nini, sa panahon nga kamo magagamit nini, sa panahon nga kamo maghimo niini, anaan dako kayo nga ani o kamo mabulahan, kamo naay daghang panalangin, kamo makaangkon sa mga pabor sa Dios, kamo makaangkon sa daghan nga mga grasya. Mao ka ang gusto nila, dili sila dalo, dili sila nagahuna lamang sa ilang kaugalingon. Kita sa mga Kristohanon, dili kita dalo, dili kita magahuna lang sa atong kaugalingon. Luwas nako, palangit nako, maayo ng ako nga kaugmaon, bahala na sila kung unsay may tabo sa ilang kinabuhi. Ana kitay kabugaton, ana kitay dasig nga mo dala ni ini nga maayo nga balita ngadto sa uban. Mao ka ng ato nga damgo, mao ka ng ato nga gugma, mao ka ng ato nga kalipay, mao ka ng atong pagpaningkamot. Ug sa atong paghimo ni ini dili lang kana kita nato tagaan og sayon kaayo nga paghimo nga murag baliwala lang, dili kana mao ang usa ka kinaiya sa tawo nga adunay kabugaton og naay gugma ngadto sa uban. Ana ang iyang paghilak, ana ang iyang pagampo, ana ang iya gid nga pagpaningkamot
Lord, kini nga mga tawhana unta makaibalo, kini nga mga tawhana makadawat sa maayong balita, kini mga tawhana makasabot sa unsay gusto nimo, kini mga tawhana makaangkon sa unsay imong plano kanila. Sila unta mabrihan nimo ang ilang mga mata og sama sa pagflow, sa pagdaloy sa tubig ngadto sa ubos, ana usab ang ilang makasing-kasing moban kanamo, maminaw mo ila sa Dios, makaangkon sa kaluwasan. Mao ka ng atong tinguha. Mao na nga nay pagbako, nay paghilak, nay pagdangoy-ngoy sa atong sa pag-adto didto nga magadala sa mao nga bililhon nga mga liso. Wala kita mag-adto didto nga basta na lang ipasa didto, ibutang dito bisag asa, ilabay dito bisan unsa, bahala mo tubo kag dili, nara na sa imo o bahala na lang lisuhan na, dili ka na maong tinguha sa tao nga adunay kabug-aton nga mamunga unta kini nga liso. Iya kining paggamiton, adunay yang pag-ampo, adunay pagpangita sa lugar nga kung kini dinhi butang nako, anang careful niya nga pagtanom niini, nang iyang pag-ampo bahin niini, anang iyang paghangyo sa Ginoo nga kini mahimong magamit, kini mahimong sumbanan, kini mahimong example, kini mahimong usa katalan-aon sa daghan nga sila usab madasig sa pag-ila sa Dios, sa pagduol sa Dios, sa paghandom sa Dios ug bisan pa sa pag-angkon kang Ginoong Hesukristo. Umaw ka ng ato nga tinguha usab isip mga Kristohanon. Nagampo ako nga ato kining matagaan o pagtagad aron kita usab mahimong kabahin sa pag-harvest, pag-ani nga dunay pagkamalipayon. Karon maminaw kita sa lain nga alawiton nga magpakita sa usa ka pagkamaayo sa Dios. Great is thy faithfulness. Great is thy faithfulness. Great is thy faithfulness, O God my Father. There is no shadow of turning with thee. Thou
sa Dios o sa ato nga pagtakop nini nga atong tulumanon. Ako nga i-review kadiot kining ato nga Salmo 126. Ang Salmo 126 usa ka salmo nga nagahisgot bahin sa kagawasan o sa kaluwasan, sa kalingkawasan sa mga Hudiyo nga kaniadto gidala dito sa Babylonia. O sa dihang gidala sila dito, nakaangkon sila sa deliverance. Din sila nakalingkawas, nakagawas sa isip mga bihag dito, mga ulipon dito. O sila nalipay kayo. Gani nahingangha sila. Natingala sila. Kaya wala man sila gayud magatuo nga adunay plano ang Dios. O sa dihang sila nakagawas din sila nagadayeg sa Dios. O bisan pa ang mga pagano nagadayeg usab sa Ginoo, nakita sa usa ka milagroso nga pagkalingkawas nila. O sa dihang nakalingkawas sila, naa diha ang ilang pagampo usab nga unta mapadayon kining ilang paglingkawas. Nga dili lamang sila makalingkawas kundi pati nang uban, daghan pang nabilin, daghan pang wala makaibalo, daghan pang wala naigugma mo balik sa Zion. Padili ka na mga plano sa Ginoo, giadto lang sila 70 ka tuig, kinahanglan sila mobalik. Umaw ka na ang ilang nga gikinahanglan nga sila usab magaampo. O sa ilang nga pagampo inubanan kini sa pagsulti, pakigbahin sa unsa ang gusto sa Ginoo ngadto kanila, pag-share kanila unsa ang plano sa Ginoo, pagdala sa maayong nga balita ngadto kanila nga sila makalingkawas na, sila makabalik na. O sa ilang paghimo niini sila usab nang pagampo, paghangyo sa Dios, pagpaningkamot nga kini ta mga tawo motuo kanila o sila makabaton sa maayong nga balita, makasunod niini og sila usab makaangkon sa kalingkawasan o kaluwasan. Sama kanato karon kita nga mga katawhan dinhi sa kalibutan ana kita naulipon sa sala. Kita tanan na sa pagkaulipon bisan patud og daghan mga tao dinhi sa kalibutan hayahay mailang pagkabutang pa nahimo silang ulipon sa sala, ulipon sa Satanas, ulipon sa kaaway ug tungod sa ilang pagkaulipon sa kontra sa Dios ang ilang pag-aabtan mao ang kamatayon nga hangtod sa kangturan didto sa impyerno sa kalayo diin didto sila magaantos hangtod sa kangturan. Parang Dios nagaplano nga kini nga mga katawhan pwede nga sila maluwas, pwede nga sila makabalik ngadto sa kagawasan, kalingkawasan, makakita sa kagawasan, makita sa unsay plano sa Dios sa ilang kinabuhi. O kita nga mga nakaangkon, nakahibalo, nakakita sa kagawasan. Dili kita mga tao nga moingon lamang nga basta o kira sa ako, bahala na ng uban. Anang atong pag-ampo nga sila usab sama sa sapa. Anang ilang pag-agos sa natural nga pamaagi nga sila usab unta makasabot sa pulong sa Dios. Umaw ka na kita nga mga Kristohanon anang atong kabugaton sa pag-share, sa pagpakita, sa pagdala sa pulong aron sila makasabot niini nga sa ilang pagsabot niini sila usa makaangkon sa kaluwasan o sa ilang kaluwasan sila makalingkawas o sila makaangkon sa mga kagawasan diha ni Ginoong Hesukristo. Kanang kalawasan mao pag-ila kang Ginoong Hesukristo nga siya maong naghatag kanato og kaluwasan o kanang kaluwasan paglikay kanato gikan sa kalayo sa impyerno o kita makapuyo uban kaniya didto sa iyang gingharian sa langit. O kanang paghimo niya na dili ka na basta maglabay lang kita, maghatag og tract, magsulti, mag-invite anang atong paghilak. Anang atong pagampo. Anang atong pagdangoy-ngoy. Anang atong kabugaton, atong paghangyo sa Ginoo. Lord, kini untang mga tawhana nga akong itagaan, kini untang mga tawhana nga akong isharean, kini untang mga tawhana nga akong nabsultian, kini untang mga tawhana nga ako nga natagaan. Unta sila makasabot, Lord. Unta sila makaangkon. Sila ana ay atong kabugaton. Dili lang basta kita mohatag og track, dili lang kita basta mohatag og sa pulong, kundi dili na ang pagampo. Pag-ampo ang kining nakadawat ni ini imong katawhan, kining nakadawat ni ini makaangkon sa kaluwasan o sa atong pag-ampo matod pa sa mga Hudiyo dinhi sa ilang paghimo nini sila nakadala usab og mga ani. Diin sila ana ay nakita ang mituo misalig miuban kanila nibalik ngadto sa Zion o sa ato usab dinhi karon nga naay mga katawhan nga makaangkon sa kaluwasan, makaangkon sa kinabuhing way katapusan, mao ka ng atong mga paghampo, paghinumdom ni ining atong mga kaigsuunan, atong mga kaparyentihan, atong mga kailang nga wala pa makaila sa Dios.
ana nga tong gugma nga sila unta makabaton usab og kinabuhi nga way katapusan, makalingkawas gikan sa pagkaulipon sa sala, pagkaulipon sa kangitngit, pagkaulipon ni Satanas, nga sila makalingkawas niini, makaangkon sa kinabuhi nga walay katapusan. Naot nga kini mong atong motibo karon nga tuig, nga sa ato nga pag-share sa pulong sa Ginoo, ato kining inampuan, gihilakan, adunay kabug-aton nga usab unta sila sa pagdala kanato ni mayong balita, sila makatuo, makaangkon sa kinabuhi nga walay katapusan, di lamang sa pagtuo pagsalig kang Ginoong Hesukristo. Magaampo kita. Amahan namo nga langit no, nagapasalamat kami nga imo kaming gitagaan og lain nga tuig nga kami makasugod sa paghimaya na usab pagdaig kanimo. Nagampo kami nga sa amo nga pagkinabuhi, ikaw among mahimaya o madaig. Nga niini nga tulumanon nga among ipaminaw karon, mahagit kami, madasig kami. Nga dili lamang basta mag-sulti o maghatag og tracts o sulti sa uban bahin sa kaluwasan, kundi ana gyud ang pagbako, paghilak, pagdangoy-ngoy, paghangyo kanimo nga ikaw unta muluwas. Yes Lord, ikaw Dios nga muluwas. Apan gikinahanglan usab namo nga mutuo kami nga ikaw muluwas gayon. Painomdumi kami kanunay nga nang among gugma sa paghilak, pagdangoy-ngoy, paghangyo di kanimo nga naa pa untay uban nga maluwas. O ikaw nagasaad pinaagi sa mga pulong kinsa katong nagadala mga bililhon nga liso nga adunay paghilak, pagbako, pagdangoy-ngoy, kabugaton niini ikaw magahatag og maayo nga resulta bisan pa ani nga daghan kayo. Musa nagasalig kami Ginoo nga imo kini usab nga buhaton sa among taliwala. Pasayloa kami nga daghang panahon kami nagahimo lamang sa among pang-evangelize missions nga walay kinabuhi, walay kabugaton, basta na lang among gihimo kini. Apan o Dios, ikaw nagaagni kanamo nga sama kaniadto sila usab nagahilak, nagabako, nagananguingoy, naga-explain, nagapakita sa kamatuoran. Kami usab karon Ginoo amot ang pagabuhaton. Tabangi kami Lord. Sa kabisi sa mga butang sa kalibutan usay among malimtan kining pinakaimportante nga butang nga gisugo nimo kanamo nga maoy among mahimo ngadto sa pagsulti sa uban bahin sa imo nga pulong. O Lord, pasayloa kami. Hangyo kami kanimo o ginawat nga kini nga tuig sa among nga pagdangoy-ngoy, sa paghilak, sa among pagdalani ning aliso sa pagpugas nini, kami makaangkon og ani nga daghan aron ikaw may maya o madaig. Amo giampo, gihangyo, gisalig kanimo kining tanan, pinaagi lamang sa imong bugtong anak nga si Ginoong Hesukristo. Amen. Daghang salamat. Mingon si Hesukristo sa Lucas 11:28. Mga bulahan pa hinoon ang mga na nagpatalinghog sa pulong sa Dios ug nagabantay niini. Ug misulti usab siya sa Juan 5:24. Sa pagkamatuod, nagaingon ako kaninyo, ang nagapatalinghog sa akong pulong og nagatuo kaniya nga nagsugo kanako, may kinabuhi nga walay katapusan, og dili pagahukman sa silot, kundili miagi na gikan sa kamatayon ngadto sa kinabuhi. Hangtod sa sunod Domingo sa alas 2 hangtod sa alas 3 ang takna sa kapunon, ang pulong sa Dios. Ang Dios Amahan, Anak, o Espiritu Santo, magapanalangin kaninyo pinaagi sa iyang kaluoy o grasya, diha lamang kang Hesukristo nga atong manluluwas o Ginoo. Amen.